Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will Ni-update ka, Brad, na ko, Anton? Mulakaw na ko dong. Patod lang ko ni Bogart sa airport. Nah, murag, di ko makadrive ba na dong. Kay sakit pa kayo kung injured. Injured mo ko akong atubangan. Ha? Unsa? Aw, basig si mama lang nimo ang muhatod lang nimo dito sa airport dong. Doon na kayo togo ninyo ha. Bantay yun niyo si Sarah o ang bata. May bahad sa imi. Nga sa among panagbuwag. Mo iyang panimaslan ang bata o si Sarah. Ato lang sa ko, kwarto, oy. Unsa dong? Unsa? Kasabay ko itong kawiyan ha. Wabiyag yun ang hilabot si Sarah niya. Sila mo ay masakripisyo sa kalagot ni imi. Tungod kay ako na siyang nasakpan nga nagluib na ako. Hinungdan nga ako siyang gibuwagan. Ngano ka? Kitawa magadaya. Unsa man bugal-bugal lang imo ha? Di ay, makayo mo bugal-bugal mo nga. Ikaw mo akong hero. Kung ano may kitawa lagi ka, ha? Kakuan lang daw, naibog lang ko sa imong swerte dong. Lahigid mo kagwapo no, kay nahilugan kay mga chicks. Magwapa, yun. Wa ko malipay sa bahad ni Imi Bugard. Hindi ko makatugot nga iyang paantoso ng mga binuhat nga mahal kay nako. Puhat ay. Dong, pero minyo naman Sarah. Malipayon ba si Sarah? Butang? Oo, asam ka? Di na ta maglali sana. Ang ako rong ihangyo nimo. Natabangig bantay nga di matuman imi ang iyang bahad ha. Magtaksi na lang ko paingon sa airport. Kinanglan nga makabalik dayon ko sa Cagayan. Di lang wato ni mong mama. Di na. Sige na, mulakaw na ko. Di ka manangay Sarah? Ay, musamot lang kalagot ni Sarah kung mamugos ko. Gawas pa, tuwa na sa Mateos kwarto. Terus gade kita ni Sarah dong. Ug ang munyika. Matapos na rin tanan namong pag-antos Bugard. Ako na ipanumpa. mahayan mo nganong gidali mo pagtuman ang misyon nga gisango ni Roger nako. Ang ako cellphone. Si Roger. Ako dayon nito bagon. Ni apa madlagi ka, Anton? Ako pang gipatang og taxi sa Bugart, ma. Dugay man gud nakakitag taxi sa Bugart. Tingalig di ko makaabot sa akong flight. Ihatod ta lang ka. No, mahago ka na, ma. O okay lang, ma. Doon na pa mo ko'y 2 ka oras. Total, na-check-in ko naman daan ang akong ticket. Sige na lang, good. Ako nalay hatod nimo sa airport. Unsa man, may kaon ka na? Man na. Naa pa ba imong maguwang, Mateo? Lakaw naman. Sakay siya auto, mama. Mubalik pa siya din, eh? Adto ko no sila airport. Patod siya, mama. Nagaso lang gid sa inyong inahan. Nga naman kang kalit man siyang mianhi? But lang. Sarah? Nga no, Mateo? Tingali, iya mo kuhaon. Kamo akong munyika. Nagtuo sa day ka nga mauban mi niya? Di ka uban Brad na ko, Anton? Nga nang mauban man ko niya nga, ikaw naman ang akong bana. Diba, ikaw man mo ipapa sa munyika? Mateo. Lipay ko to. Mateo, uy. Nagbinata na sad ka. Nagambak-ambak na sad ka. Suko ka, Sarah? Masuko lagi ko kung magbinata ka. Lipay manggod, Mateo. Ako good papa sumunika. Unya pa jud di mo uban sa Brad na ko, Anton. Mateo, nahibaw kong dili lalim para nimo nga mausab mo ang imong pagkatao. Pero ang labaw na kong gilauman, nga mapausab nimo ang imong pagkatao tungod sa munyeka.
Bantay na jud ko, Sarah. Di na jud ko magbinata. Saon, kalimot manggod ko. Kung gusto ka nga dili mi mawa nimo o ang imong munyika, kinahanglang paninguhaon nimo nga masunod nimo ang among mga kinaiya, ang among sinultihan o ang among linaktan. Gustos sa Mateo, mahimo normal, Sarah. Gipaninguha sa nako Mateo nga ako may makapahimo nimong normal aron dili maawawa ng atong munyika. Mauwaw ray mo na ko. Pagmatngon lagi o hinumdumi ang tanan na akong gitudlo. Okay ra ka nga mobalik sa Cagayan. Di pa gid unta ko gustong balik ma. Nagunaw na ko sa gibahan ni Amy. Bahin sa ko anak. May nagbantay sa mga lihok ni Emmy Anton. Busa ayaw ka balaka. Una siya makatuman sa iyang bahad. Gisumpo na siya sa detective. Mayo lang lagi ma. Kung makabantay ang detective. Ay gisuhulan gud siya. Sumaa bitaw. Dugay man siya nakalihok. Ang wa pa man say nakita. Sumagod. Sa dihang nakikita katong imong gika-live-in sa iyang boyfriend. Dali man siyang mi-report. O lagi ma. Pero nakuwangan gyud ko. Imo naman kahang gisudyaan ang imong ka-live-in. Mitugaan man kaha siya nga iya tong boyfriend. Iyan ako nung gibuwagan. Tungod kay ako mo iyang gihigog mama. Og mituo kasab. Mao man gani ako siyang gibuwagan kay wa ko mutuo. Ug nahadlok lang ko sa iyang gibahad. Ang akong anak mo iyang gipahimutan ingon man si Sarah. Apiligod og pag-ampo kining problema ha Anton. Iampo nga unta. Malamdagan ang una-huna ni atong babayana. Duwa na nako, Brad Anton Bugart. Saan naman taon ka? Buta ka? Ikaw ang gimili dito. Bitana, ang sakay mo magawa sa sakyan na ni mama ni mo. Kaniyara, o siguro abot ito sa Cagayan. Ako di ay nun, Sarah. Luy ko sa Sarah da. Wapit siya kaon. Oh! Sa to dong, upay ka Sara? Waoy! Pag-abot, Brad na ko, Anton. Oh. Daligod siya at amo kwarto. Wa nga sa. Pero ikaw, may kaon lagi kag imo. Bisag na imong Brad Anton. Gutom man. Iyawan biya ko di mo ganiha dong. Pagdoon ni mo sa lamisa. Nga naman. Ay, binugkalikta ni mo sukmag ang imong magawang. Maudyo doon to. Ha? Nga, wag ka madlog gabaan ka. Imo kung magawang imong sukmagon, di ka madlok. Unsan nagbabugart? Gabagod. Kanang gaba dong. Masok ko ang Lord, ana. Tingalig. Ha, makimay ganang kamot ni mo. Kay, nanukmag magaguwang. Iyaman sa baylok sa rabi. May noon. Hindi, may nakaayo. Ako naman ko. May gipasadaan rabat mong Brad Anton? Unsa man? Iyang buwagan ang iyang uyab. Kadto monster? Maura! Mihangyo imong Brad Anton nga bantayan jud kuno ang munika. Kay mo ni panimaw sa monster. Unsa? Batay jud siya nako. Muhila ka na gid og dugo, Anton. Gipadali gid nimo ang paghatag namo ni Roger sa 5 milyones nga iyang gikinahanglan. Naglagot si Roger sa diyang ako siyang giingnan nga gibuwagan ko ni Anton o gipadali niyag paanhi ang mga guns nga mutabang nako. Ingon man ang sakyanan. Inigabot sa sakyanan, dagiton dayo na mo ang bata. Gawon na, Sarah. Ako, bantayan mo ni ka.
Nawa naman hinuon akong kagutom. Di na mahimo, oy. Gaon jud ka. Tutoy baya ni mo munyika. Kisa may nagtudlo ni mo, ana. Wala lang. Ako lang. Sige. Dini ka na ha, Mateo. Ayaw gyud biya si Inday Barbie. Mukhaon na ka, sir? Mukaon na lang. Hala, Nga naman, kuhan man ko. wa na sudan? Kanang mikaon magunog maayo si Dong Anton ganiha ba? Murag, sabaw na lang ni Bilin. Nagpaila lang gyud si Anton nga ang iyarag yung kaugalingon mo yung gihuna-una. Ah, Wag gyud sa maguna-una nga doon na pa'y wa makakaon. Sorry kayo, Sara. Naliban lang magud ko. Pertigin akong pagkaliban na, sir. Nga wa pa rin ka makakaon. Sagdi na lang. Napamagkay sabaw. Oo, napaisabaw. Aon sa man. Lutuan ko niya akong itlog. Ha? Lutuan ti kag itlog. Ayaw na lang, Bogart. Sabaw na lang ako. Sir, nag-uulbig itumayo si Dong Anton. Ngano nag-ulman siya? Ang iyang gibuwagan niyang kalibin. Nasuko ni. Ikaw o ang munika kuno yung iyang panimaslan. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!